Hello! Kumusta mga bata? Karon atong balikan ang mga tingog sa mga letra nga ato nang nakatunan. Sige, litok ka ang tingog sa letra nga akong ipakita karon. Unsa ang tingog niini? Husto. Ang tingog niini kay husto ka. Ug kini kay husto. Okay, kini mao ang maayo. Husto. Very good. So karon, maayo na kaayo mo mulitok sa mga tingog niining mga litraha. Busa, magpadayon kita sa sunod nato nga leksyon. Ug karon atong pagatun-an ang tingog sa letra nga P. Mao na ang tingog sa letra nga P. Sige, sundugang akong baba. Ang tingog sa letrang P sama sa unang tingog sa ngalan sa pana. Pala. Paypay. Pisi. Piso. Plato. Mao na ang mga butang nga nagsugod sa letra nga P. Sige, usba paglitok ang tingog sa letrang P. Very good. Ang paglitok sa letrang P magdepende kini sa pwesto nga nahimutangan. Kung pananglitan anaa kini nahimutang sa sinugdanan sa silaba o pulong, imo kining pagalitokon nga P. Apan kung kini anaa sa katapusan sa silaba o pulong nga wala nay nagsunod pa nga paningog, imuha lamang isirado ang imong baba iniglitok niini. Sama sa okay? Sige, magtuon kita sa pagbasa sa mga silaba ug pulong nga adunay letrang P. Usba kini pagbasa inighuman nako. A, pa. E, pe. I, pi. O, po. U, pu. A, ap. O, op. Ip, ip. Up, up. Papa, papa. Sapi, sapi. Pito, pito. Puto, puto. O karon, ikaw na usab ang magbasa. Sa ako nang gikaingon, nga kung ang letrang P anaa sa katapusan sa silaba o pulong, isirado lamang ang baba iniglitok niini. Sige, mag-practice na kita sa pagbasa. Map, sap, lap, tap, nap, kap, yap. Okay, ikaw na usab ang magbasa. Stop,
mop, top, nop, lop, top, pop. Sige, ikaw na usab ang magbasa. Kalap, sapsap, laplap, tap-tap, kanap, kap-kap, uyap. Sige, ikaw na usab ang magbasa. Ulap, usap, isip, tip-tip, sip-sip, tok-tok, sup-sup. Sige, ikaw na usab ang magbasa. Very good! Usa sa permi natong gigamit nga pulong ang nga. Usbo na to, nga. Nga, apa. Nga, papa. Nga, mapa. Nga, mata. Nga, pana. Putol nga laso. Itom nga mapa. Puti nga pana. Manok nga pula. Pikot nga mata. Karon ikaw na sab ang magbasa. Atong basahon ang istorya ug tubagon ang mga pangutana. Ang paypay ni Pipay ni Emilia T. Mayonila. Si Pipay may paypay. Pula ang iyang paypay. Nalipay si Pipay sa iyang pula nga paypay. Kay sa iyang paypay, siya nakalikay sa kapay sa manok ni tatay. Sige, ikaw na pud ang magbasa. Karon tubaga kining mga pangutana. Isulat sa imong papel ang imong tubag. Number 1. Kinsa ang adunay paypay? A. Si Kikay, B. Si Pipay, C. Si Lilay. Number 2. Unsa ang kolor sa iyang paypay? A. Pula, B. Puti, C. Itom. Number 3. Unsa ang gibati ni Pipay? A. Nalipay, B. Naguol, C. Nakuyawan. Number 4. Nganong nalipay man si Pipay sa iyang paypay? A. Kay dako ang iyang paypay, B. Kay mahal ang iyang paypay, C. Kay siya nakalikay sa kapay sa manok ni tatay. Ug karon, checki ang imong mga tubag. Butangi kini og check kung husto. Butangi sab kini og ikis kung sayop. Okay, ang number 1, kinsang adunay paypay ang atong tubag? Letter B.
Number 2, unsa ang color sa iyang paypay? Ang tubag letter A, pula. Number 3, unsa ang gibati ni Pipay? Letter A, nalipay. Number 4, nganong nalipay man si Pipay sa iyang paypay? Ang tubag letter C, kay siya nakalikay sa kapay sa manok ni tatay. Karon ihapa kung pila ka buok ang imong check. Isuwat ang imong score ibabaw sa imong papel. Very good! Daghang salamat!